Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends, kumusta? Kininausab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lain na sa inyong istorya ang tagantang kinabuhi diri sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Kung wala pa mo makasubscribe, dako ka ikatabang ninyo nga mapalambo pa nato ang atoang YouTube channel pinaagi sa pag-subscribe ug pag-click na lang pud sa notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga ato ang idalit kaninyo. Sa mga nangita sa daan atong mga istorya, inyo ka na makaplagan sa Katabi with Ate Gems. Palihog o subscribe na lang pod. Also, click the notification button para ma-notify sa mo sa mga repurpose nato ng mga content. Kung kamo, ginahan mo nga mupada sa inyong kagulingong suwat, ipadala ka na sa papajoesuperb@gmail.com. Kung wa kayo makuha, i-check lang niyo ang video description below para makumpleto gud ninyo ang address. So dito maglangay ani ang istorya kabahin sa gugma sa pamilya nga pinada sa usa sa tuang YouTube subscribers. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, una sa tanan maayong adlaw nimo ug sa tanan nga nagtan-aw ug nagsunod sa imong YouTube channel. Ang mga istorya sa kinabuhi, damgo ug paglaom. Tawagan lang ko sa pangan nga Rosa, usa kinahan ug asawa. Suwa pa ko nilarga sa syudad, daan akong tigpaminawan nimo labi na sa mga love stories nimo sa una. Ang wana ko damha nga ako na pudi ay ang magpadangat nimo sa akong simple nga kaagi sa pamilya. Sugdan ako og saysay ang akong istorya nito malipayon ming nagpuyo sa kaprobinsya sa Cebu, somewhere sa south. Kami sa kumbana nga si Nardo, dunay gamay nga negosyo. Ako na ako'y pwesto nga tindahan sa merkado ug ang kumbana nga si Nardo kay biyahedor, siya og kupras, tuba ug mga livestock nga iyang paliton sa among lugar unya dadon sa syudad para ibaligya sa iyahang mga supplier. Simple ra gyud ang among pag-abutan. Dili mi dato kay nagpuyo ra gyud mi. Sama sa ordinaryong probinsyano, bisan pa og naa mi mga nasunod nga kayutaan sa amo ang mga ginikanan. Kay kami ni Nardo, lumad nga taga-probinsya sa Sugbo. Pareho ming duha si Nardo nga wa nakatungtong og kolehiyo. Kay niadtong sa among panahon, dili pa man priority sa mga ginikanan ang makapahuman og college sa ilahang mga anak. Sa among probinsya, igo na kung makagraduate ka og high school. Muna nga, kami si Nardo nangandoy mi nga di may sama namo ang among mga anak. Doon na di may upat ka mga anak. Lalaki ang among kamagwangan nga si Bobby. Si Laika ang nagsunod, unya doon ako'y kaluha nga lalaki nga babae. O lalaki o babae nga maoy matawag nga kamanghuran. Ang among kamagwangang anak nga si Bobby maoy among dakong garbo, Papa Joe. Maayo siya sa klase. Pirming honor o sukad sa pagkabata, sige na siya og tan-aw sa mga eroplano nga mulabay sa langit. Ma, inikadako nako ba? Gusto ko mahimong pilot. Sulti pa ni Bobby. Diri ka nako samtang naghangad sa eroplano nga gamay na lang kaayo sa akong pananaw. Igo na lang ko ni smile kay nakaibaw ko nga lisod kaayo magpa-eskwela o piloto. Nakadungog manggug ko. Sa among silingan nga ni eskwela po ang iyang anak pagka-doktor sa syudad. Unya purti ko nung mahala sa tuition nga mukabat og milyon. Matod pa nila nga mas mahal pa kuno ang pilot kaysa doctor nga kurso. Wapo ko idea
Sa insakto nga detalye kay kanang tanan ako raman nadunggan sa among mga silingan. O sige nak, mas maayo kay na kay damgo. Sulti pa nako sa akong anak. Pero sa kung nauna, nga taas kayo ang panahon, kay ug bago pa lang ni siya nag-high school, pwede pang mausab ang iyang ambisyon sa kinabuhi. Kanara bang pilot, basta di ka kahuman mag-pilot, pilot na lang ka sa lubi. Sulti pa ni Laika nga manghod ni Bobby. Buot niyang ipasabot, sa pilot sa lubi kay mahimong manananggot, kundiin mao'y kasagaran nga panginabuhi sa among lugar. Sa badioy, ipariyo man kunimuan ng mga lahi ug mga utok di Laika. Bright man ko. Unya ikaw average lang. Taas kog pangandoy pero ikaw ambot lang nimo. Sige ra man gani kag TikTok. Tubag pa ni Bobby Papa Joe. Nagsugod na sa lalis ang duha. Nanad na ko nga sila si Bobby ug Laika ang di magkaduol. Usahay natural ra gyud sa mga nag-igsuon nga dunagyoy away-away. Naobserbahan lang gyud nako nga lahi gyud si Bobby. Taas kay siya damgo. Sa sobra kataas gusto niya nga hangdo niya ang gusto niya nga mahimong piloto. Samtang si Laika ug ang akong kaluha nga si May ug Toto, average ra og pangandoy sa kinabuhi. Siguro kay mga bata pa man sad sila ug huna-huna. Niabot ang unang pagsulay namo dihang nakagraduate na sa senior high school si Bobby. Wa gyud ay mawa siyang huna nga mahimong piloto. Gusto gyud niya nga moeskwela og pilot sa usa ka prestigious school sa syudad nga nagtudlo og aviation. Kami si Nardo nga sunod-sunod lang sa gusto sa mga anak nang larga mi paingon sa Cebu City. Kay nahimutang man sa Lapu-Lapu ang maong eskwelahan. Wa ko'y idea piliberanan, basta gituman lang namo siya kay mao may iyahang gusto. Ug tuod man Papa Joe, naabot na mi sa ka-private school for aviation, BS Air Transportation. Kung wako nasayop, mao man siguro ni ang kurso sa ako ang anak. Di man gud ako ang nakigatubang kay lagi di ko komportable makigatubang og mga dagkong tao. Mas naanad ang akong bana nga si Nardo kay lagi mao may iyang pangita sa iyang negosyo nga buy and sell. Pwede namang lipaya din nakapasar sa entrance exam si Bobby. Ni-undergo dayon siya og mga series of physical and medical evaluation unya kaluoy sa Ginoo nakapasar pud siya. Sa mga gasto-gasto namo sa among lakaw, kaon ug medical exam, dako namig na gasto. Unsa pa kaha ang aktual nga bayranan. Di man di ay mabasta-basta nga mahimo kang pilot. Mao di ay nga kasagaran sa mga dato nga maoray mahimong piloto kay purti man day mahala sa tuition fee, Papa Joe. Moabot og 5 million more or less ang magasto hangtod nga makahuman sa iyang kurso. Asa man taon ta mangita ng kantidara mabalakon na kong nga sulti sa kumbana. Mangita lang ito pagi. Di man po na kausarabayran ba? Mag-ampunan tas ginuugod, Rosa. Kay total, kung mapilot na si Bobby, dako man po na siya sweldo. Dali rin siya makabawi sa atong gasto. Tubag pa ni Nardo, Papa Joe. Una na mong gibaligya, mao ang among yuta sa daplin sa karsada nga nindot kay pwesto nga kabilin pa sa mga ginikanan ni Nardo. Unya, sunod na mong giproblema kung asa na pud magpuyo si Bobby nga safety sa lugar nga wa pa siya maswito. Unsa ka og magkuha tag balay do sa eskwelahan Nardo? Namang kinibaw-an nga second-hand nga balay nga gibaligya, walking distance sa gyud sa eskwelahan. Matod ko pa. O sige, mas maayo pa kay makasave ta ana kaysa mag-abang nga mahal man kaayo ang abangan karon. Tubag pa ni Nardo, Papa Joe. Unya, kisa may motiman ni Bobby dito. Mao ka na ang usa sa mga kabalakan sa mga ginikanan nga maglahi na ang ilang anak. Isip inahan, isip amahan, di gyud mahimutang nga wa sa mong pananaw ang among anak. Di ami nasabutan si Nardo nga ipa-enroll na lang po si Laika o ang kaluha sa parehong eskwelahan ni Bobby. Kinaman po'y high school ug elementary. Para mausan na lang yun silang tanan. Unya, ako ang mukuyog nila. Gibaligyan ako akong pwesto sa merkado kundiin nakatabang pudog dako ang halin sa among dakong gastuhan sa syudad. Paghibaw sa mga silingan o kaparyentihan nga daghan ang gisayangan, daghan ang ni-comment. Ngano kuno nga give up na ko ang akong negosyo para lang sa taas nga ambisyon ni Bobby.
Gitubag na ko sila, Papa Joe, nga para sa damgo sa akong anak. Andami nga isugal ang tanan. Pila ra may istorya nakalarga naming tanan, gawas lang kang Nardo nga nagpabilin sa probinsya kay mag-unsa naman lang mi ug wa na siya pangita. Kinahanglan padayon lang gyapon siya sa gamay nga negosyo kay dako na kayo mi nga giatubang nga gastuhan. Nakapalit mi og gamay nga balay duol sa eskwelahan. Dili dako ang balay, duha ra ka kwarto, gamay nga sala ug kusina. Okay na. Kay magulian man pud mi kada Friday sa hapon sa probinsya. Lisod kayo mong kahimtang nga nagkalagyo mi si Nardo. Imbis dili siya makamao nga mag-internet, naahat siya og kat-on nga mag-video call kada gabi. Kada gabi mag-video call mi. Unya usahay, hinay pa kayong signal sa among probinsya. Mong usahay, putol-putol ang iyang tingog. Apan, bisan og ingon ana, makaya ra namo. Basta magkakita lang mi. Kaya nga kung kaluha, mingaon man gyud sa iyang amahan. Para makatabang kang Nardo sa pinansyal, wa ko nagyaka, Papa Joe. Naana dabi ako pangitag diskarte sa kinabuhi. Nagluto-luto ko og snacks nga baligyan ako sa gawas sa among balay. Matag alas 3 sa kadlawon mobangon ko aron magluto og si Bobby og si Laika mutabang og hakot sa lamesa og bangko ug mga paninda. Samtang si May og Toto mo'y mutabang sa pagpumutos. Ay namugtabang na ako pangandam na mo sa inyong klase. Sugo ko pa sa akong mga anak ug kaluoy sa Dios mga buutan kaayo sila, Papa Joe. Mutabang sa trabaho unya mutuog gyud sila sa akong isulti. Di bali ako'y kapuyon basta nga akong mga anak maayo lang ang papadung sa eskwelahan. Kuhaon man ako sa school si Laika ug ang kaluha, pero si Bobby siya na lang kay lahi naman siya og schedule. Di pa ko makalimot nitong unang adlaw sa klase ni Bobby nga nagsuot kini siyang complete nga uniform. Mura gyud siya og piloto tan-awon sa iyang uniform sa aviation. Pusing sa dungbi kay ipadana ko ni Papa nimo. Matod ko pa kay sobrang akong kalipay ug ka-proud sa akong anak. Gisendayon nako ang picture ni Bobby sa messenger ni Nardo. Di aray mong anak o nga piloto. Chat pa nako sa akong bana. Busy man kay si Nardo niya to kay namalit pa siya baboy para dalhon sa syudad. Wa na makareply si Nardo. Pero nag-send siya og emoji nga naghilak. Balimaw na to ang iyong emosyon, Papa Joe. Naghilak siya sa kalipay. Nakibaw ko nga pareho mi nga nakigbugno sa kakapoy si Nardo. Siya sa pagpangita og kwarta. Ako pod sa manumano nga pagatiman nako sa akong mga anak ug sa akong gamay nga pakikitaan nga negosyo kay maay na lang malibre ang among konsumo sa adlaw-adlaw. Kung makabiyahe si Nardo sa syudad kay mag-deliver sa iyang mga kupras ug baboy, modretso na siya sa Lapu-Lapu para mobisita namo. Magdala siya og bugas ug mga utanon nga abot sad namo sa among yuta sa probinsya. Wala pa nga akong mga anak kay naatol nga naabot si Nardo nga tua sa eskwelahan ang among mga anak. Makalugar day taron Rosa. Unsa bay makalugar Nardo nga sige naman gani kaog ka himaluan ng likod nimo nga sige kasakit. Ay ikaw pud daotan man kay kagunahuna nga wa pa gani ko mahuman. Akong buti pasabot ba makalugar ba ka og hilot sa kumbuko-buko. Niduol ko sa likod sa kumbana o gimasahin ako ang iyang ulo hangtod sa iyang likod, Papa Joe. Wa pa gani abti og 2 minutos nakatugin taon ang kumbana. Laban lang ginikanan para sa mga anak. Sa unang tuig sa aviation ni Bobby, maayo kayo yung performance. Apan sa ikaduhang tuig, namatikdan na ako nga nausab siya. Sige na siya gawas, uban siya mga classmate ko no. Usahay, gabi na kayo mauli. Nganong dugay naman kay ka makauli dong? Pangutana pa nako niya. Nag-group study magud mi ma. Tubag pa niya. Mitando lang ko apan di ako'y nabati nga gitawag nilag instinct so sa kinahan. Gibaliwala na ako kadto. Akong kabalaka pero ambot ka og ngano nga kulbaan man ko pirmi, Papa Joe. Usa ka hapon ni adto samtang nalaba ko, niabot ang usa ka ulitaw nga nag-uniform og pareho sa school uniform ni Bobby. May hapon nang nasi Bobby, pangutanan pa niya. Wala pa man nabot dong, wa di mo nagkita sa eskwelahan. Natinga ang naong sa classmate ni Bobby. Duha naman siya kaadlaw nga wa ni sud sa mong subject. Unya ting bayad na rabanang. Ako tang kuhaon ang bayad ni Bobby sa iyang giutang nga kwarta nako.
Ako na sab natinga kay nganong nakautang man si Bobby. Og 2,000 siyang amigo nga pirmi man ako siyang gipabawnan. Kumpleto siya sa allowance. Unya updated pug ko nga nagbayad sa iyahang tuition sa school. Ang laban ng ikalibgan kay nganong wa siya musud sa klase nga saksi magyud ko sa oras sa iyang paglakaw kada buntag. Nga naka-uniform unya nagda sa iyahang backpack. Asa di kahatong akong anak? Gitextan ako si Bobby. Akong gipangutana kung asa siya. Ni-reply ra pud siya nga naa ko na siya sa school. Di man po ko basta-basta nga mutuol ang dayon sa iyang classmate kay mas nakaila ko sa akong anak Papa Joe. Mao nga gipaabot na ko siya nga mopauli para akong personalon nga mangutana kung unsa gyud ang tinuod. Ni pauli sa Bobby sa balay, the same time gyud sa oras nga usual ning pauli. Mao nga nawa ang akong pagduda niya. Base na alay misunderstanding si Bobby o ang iyang classmate. Unya gidaot lang ba siya? Hopefully, maunta lang to'y rason. Kaya niya ito higayuna kusog na sab kayo ang akong kulba sa akong dughan. Nga kanabang murag dunag yung milagro nga gibuhat si Bobby. Kaon dong, na ako'y gisubra na pagkaon mo sa kusina. Matod ko pa nga to niya. Unya lang kumukaon ma kay busog pa ko. Tubag pa niya unya niduko dayon og nisud sa kwarto. Nisamot pagbutok ang akong dughan. Lahi na gyud kayo ang akong nahuna kay dili man gyud siya ingon ani sa una Papa Joe. Wa na ko magagwanta akong gisundan si Bobby sa kwarto. Dong okay ra ka? Nakay problema? Nakay gustong isulti nako? Pero nagduko lang gihapon siya og wa mo tingog. Dong, tinod ba nga wa na kanisud sa imong klase? Tinod ba sab nga nakautang kag 2,000 sa imong classmate? Nagduko gihapon siya nga murag di siya makaharong nako. Di na tinod mo wa ko'y utang. Hinay pa niyang tubag unya ningon nga gikapoy kuno kay siya. Gusto siya matug mo nga ako na lang ipasagdan. Dong, ayaw mi bakaki. Ang imong amahan baya nagpatay-patay og trabaho dito sa probinsya para makaskwela lang ka. Nakalitan ko diyang nihilak siya kalit Papa Joe. Pasaylo ako ma, di na mausab. Matod pa ni Bobby. Gusto pa unta ko mag-ekstorya gyud niya og klaro pero nihigda siya sa katri unya nagbukot sa iyang habol. Inahan ko pero di ako ang tipo sa inahan nga magyaw-yaw o musinghag sa akong mga anak. Kay bisan og anak nako sila, ako silang girespeto. Labi na, si Bobby kay siya ang kamagwangan ug siya ang pinaka-mature nga nakaila ko sa iyang buutan nga pagkabata. Ako gitchatan si Nardo parte sa kunibawan nga utang kuno ni Bobby siyang classmate. Ako pud gikonsulta kung bana kung unsay angay nga approach nga angay buhaton kang Bobby. Pagugma sayo kayo sa buntag niabot ang akong bana nga gikan pa taon sa probinsya. Malipayon kay ko nitagbo niya para mo-amensid sila si Laika o ang kaluha. Pero si Bobby nga nag-ilis na sa iyang school uniform para muskwila, murag wa nalipay pagkakita niya siyang papa. Sa tanaw nako murag nahadlok nga murapod og katrason. Pero si Nardo ang niduol niya nga maoy nitapion siyang kamot sa agtang ni Bobby para paaminon. Kumusta naman pag-eskwela dong Bob? Matod pa ni Nardo. Okay raman pa. Tubag pa ni Bobby. Pilan lang gani katuig una ka mahuman? Kuan pa murag layo-layo pa gyud kay second year, second sem pa man ko ron. Anak, antusa lang yun na kay kami si mama nimo naningkamot mi og taman para makabot ni may imong damgo nga mahimo kang piloto. Kung mapilot na unya ka, dako na kag sweldo, mabuhat na nimo tanan. Ayaw pag unahuna nga mangayo mi og baw sa among gasto. Wa na sa mga unahuna ni mama nimo. Ang among damgo nga makahuman ka para sa imong kaugalingon. Nitando si Bobby sa iyang amahan dayon pananghid nga mulakaw na kay malate na kuno siya. Unsay tan-aw ni Monardo? Murag na yung problema sa. Pangutana ko pa sa kumbana paglakaw ni Bobby. Mabitaw nga niya ako. Intro pa man to ako kaganina, kay muskwila pa man. Unya, nag-abot ato maka-istorya kong tarong nga to niya. Tubag pa ni Nardo Papa Joe. Tibok adlaw nakalugar mi si Nardo kay tuwa sa eskwelahan ang mga bata. Nagkabanding yun mi.
Dagamig na buhat nga wa na namo mabuhat sud sa dugay ng panahon. Pagkahapon nagkuyog mi si Nardo nga nikuha nila ni Laika og sa kaluha sa school. Dayon nang uli sa balay. Nagluto og lami nga sudan kay malipayon lang ko nga nagkahius sa ming tibok pamilya. Si Bobby na lang gyud ang among gipaabot. Wami na ni hapon kay gipaabot namo ang pag-abot ni Bobby kay walking distance man ang eskwelahan. Pero ngit-ngit na lang ang palibot, wa paghihapon maabot si Bobby. Akong gitsatan kung unsa siya oras sa maabot pero ni-reply kini nga maghabian siya kay naa sila'y group study. Group project ko no. Niingon siya nga di lang sa mi magpaabot niya sa panihapon. Pero nahuman na lang ang panihapon, wag yapoy Bobby nga ni pauli. Kung among textan asa siya, narakon siya sa balay sa iyang amigo kay naa sila'y gibuhat nga importante. Nagpaabot mi si Nardo hangtod nga nitunga ng gabi. Nagalas 3 na sa kadlawon. Gitsata na po nako si Bobby pero ni-reply rin ni og emoji nga okay. Tungod sa kaluya na munduhan ni Nardo nga parihuming wa pa'y tuog na katuog mi unya napukaw na lang mi kay nananggid na si Laika nga moadto na sa eskwelahan. Pagtanaw nako sa tulo nako ka mga anak nagsuot na silang uniform. Napugwat ko og daling ni bangon kay wa pa ko nakaluto silang pamahaw para baon nila sa lunch. Katuglag balik ni amang kay nagluto na ko corned beef og itlog. Human na mig pamahaw. Nanapod mi para lunch akong manghod. Kasaligan na gyud ay si Laika kay siya nay nibuhan sa akong buluhaton. Unsaon nakaibaw man siya nga wa mitug sa pagpinaabot sa iyang maguwang. Nakita na ko si Nardo nga nag-ilis kay pangitaon ko nun niya si Bobby. Unsaon nga wa man gyud ni reply sa mong chat ug text sa iyang cellphone. Asa man sad nimo pangitaon siya Nardo? Pangutana ko pa niya. Matugog police station akong i-report nga nawa si Bobby. Paglakaw ni Nardo, niya to po ko sa eskwelahan kay namasin ko nga mudritso nagsuod si Bobby pero pag adto na ako sa office, mao ko nibaw-an nga tinuod ang gisulti sa usa ka classmate niya. Ikaupat na tong adlaw nga absent si Bobby ug Kena. Dito na ko nibaw-an nga kinsa si Kena sa kinabuhi sa akong anak nga si Bobby. Si Kena kay pareho pod ni Bobby kausa ka pilot student ug siya di ay ang uyab ni Bobby. Nakauyab na di ay akong anak nga wa mosultin namo sa iyahang amahan. Usa ka estudyante ang nisulti nga nagduda siya nga mabdos kuno si Kena kay lahi pod ang gipakita nga lihok sa mga nakalabay nga mga adlaw. Mabdos ang babae nga nagpangan og Kena unya si Bobby ang amahan. Igo lang yun mi sa pagduda kay wa pa may proof nga mao gyud to ang hitabo kay si Kena nawala pod o gipangita pod sa iyang mga ginikanan. Gipapauli na ko si Nardo ug akong giingnan nga sa balay na lang mi mag-istorya kay nakoy duda nga nag-unsa si Bobby. Halos nagdungan na mi kapod sa balay ni Nardo. Naluoy ko sa kumbana nga kapoy kig naong. Wa pa siya kaili sa iyang sinina sukad kagahapon ug lago na kayo ang iyang naong ug nilakra ang nagsagol nga emosyon, kabalaka ug kahadlok ug kasuko. Kay pareho daming duha nga giteksan ni Bobby. Mao kini ang gitext ni Bobby na munduha sa iyang amahan. Ma, pa, pasaylo ako. Ayaw na ko niyo pangitaa. Gibanan sa nako si Kena kay mabdo siya. Di na mi gusto nga mapunan pa ang inyong problema o problema sa mga parents ni Kena. Isettle na mo ang problema nga kamera. Kung makalingkawas na mi aning amo ang kahimtang karon mo pauli ra mi ma. Pa, gusto lang ko nga isulti ninyo nga mahal kaayo ko namo. Kamong amo mga ginikanan ug ako mga manghud. Promise na ako nga bayaran ako tanan nga nagasto ninyo sa ako untang pagkapiloto. Nga murag imposible nga ako makabot ang maong ambisyon. Pero wa pa ko mawad sa paglaom nga basin na ilaing gitagana ang Ginoo nako. Naginaksanay mi si Nardo samtang naghinilakay. Ang amon damgo nga makita si Bobby nga magsulob og uniforme sa pagkapiloto ug mulupad sa langit, kalit lang nga nahanaw Papa Joe. Pagabot ni Laika ug mga kaluha ilang nibaw-an nga nagtaban di ay ang ilang maguwang. Ngano man to siya? Wa biya siya magunahon na sa sakripisyo ninyo ma, pa. Abi ko pag bright to siya bugo man di ay. Suko pa nga sulti ni Laika. Ang mga kaluha sige pangutana.
Mubalik pa to si kuya. Nikalit og katiguang og mga 10 years si Nardo kay wago siya magdahom nga mabuhat ni Bobby ang paglayas, Papa Joe. Ayaw na lang padasi mong kagool, Nardo eh. Kinapatay tulo ka mga anak na kinahanglan nimo. Matod ko pa niya. Hinay nga nitando si Nardo. Kunya nag-ilis kay mobalik na kuno siya sa probinsya. Kaya daghang pa siya katiman nun sa iyang gamay nga mga negosyo. Dili pwede nga muhunong kay abi og pakyas mi sa mong usa ka anak. Napay laing tulo nga sama kang Bobby, lain-lain pud og damgo sa kinabuhi nga gustong kabuton. Nagsiyog monitor kang Nardo kung naabot na ba siya sa mong balay sa probinsya. Kaya lagi na balaka kay kunya. Kaya dako gyud kaayo ang iyang kahugno sa gibuhat ni Bobby. Naabot na ka? Okay ra ka? Pangutana ko pa sa text. Oh, mao pala pag-abot na ako. Nagian ako ang atong yuta nga gibaligya. Kato na sa daplin sa karsada sa lungsod. Kalit naman hiuot ang akong dughan. Tubag pa ni Nardo. Uy, ayaw ba pagbinuang diya ha? Ikaw ra ba usa? Kung sa manggani imong bation panawag dayon sa itong mga silingan. Nadlo ko simba ko nga atakihon si Nardo, Papa Joe. Sukad masukad katupa ko nakabati og kalisod sa among kahimtang kay gusto ko nga mupauli para maubanan si Nardo. Pero di man pud nako mabiyaan ang ako ang mga anak. Nakaila ko pagkahuman ang mga istorya ni Nardo. Apan pagkaugma ni bangon gyapon ko alas 3 sa kadlawon aron magluto sa akong ibaligya. Ingon ani gyud basta inahan. Bisan unsa pa na ang imong giatubang di pwedeng muhunong padayon sa paglaban. Bisan pa og nisulti na si Bobby nga di siya namo pangitaon pero nangita ko niya sa hilom. Nanawag ko sa pamilya ni Kena pero pareho ra pud sila nako nga nagsige pangita sa ilang anak. Di gyud nato makit-an ang mga tao nga di gusto magpakita. Mao nay nahitabo kay nilabay na lang ang unom ka buwan sukad na wa sila si Bobby ug Kena. Wa pa gihapon may idea kung asa na sila nagpuyo. Pero sa kadlaw niya na, wa na ko damha pa ba nga mga alas 2 sa hapon nag-inusara lang ko sa balay kay tuwa sa eskwelahan ang tulo nako ka mga anak. Niabot si Bobby kauban ang usa ka babae nga dako na kay tiyan. Wa ko makalihok dayon. Usa ra gibati na ko nitong higayuna ang sobrang kalipay. Nidagan ko paingon sa kong anak ug gikakus na ko hugot si Bobby. Ma, sorry kay ma. Hinaot pa nga madawat pa mininyo ni Papa. Matod pa sa anak samtang naghilak. Paglingin ako sa babae nga buntis, nagsige po ni og hilak. Mao din ni si Kena. Ay naman paghilak, nahitabo naman na. Naman na. Isip mga ginikanan, wa mamay laing mabuhat kundi ang pagdawat sa anak. Bisan unsa pay gibuhat ni ini. Matod ka pa nila, Papa Joe. Pero nisamot paghilak si Kena. Kay matod pa niya. Gikan na kuno sila sa ila pero wa na sila dawata sa papa ni Kena. Okay ra yang mama pero ang papa niya maoy na suko pag-ayo. Sorry kayo tita. Nagilak pa ang sulti ni Kena di ang akong giapuhap ang dako niyang tiyan. Ay nagkaguol oy day. Kay maguol pud na ang akong apusod sa imong tiyan. Nako pa unya niabot dayon silang Laika og ang kaluha. Gitsatan ni Laika si Nardo nga nakabalik na si Bobby ug ni-reply po dayon ang kumbana nga mularga siya dayon paingon sa syudad niyatong orasa. Mga alas 5 na to sa hapon mao nga gabi na diyang naabot si Nardo sa balay. Naghinilakay silang duha ni Bobby. Nakahilak na lang sa kutaman, Papa Joe. Kay bisan unsa day kasakit sa gibuhat sa imong anak, ang gugma sa ginikanan di gyud ay mawa. Pa, ma, mao ni balik mi si Kena kay di ba ni saad ko ninyo nga mopauli ko kung makaya na nako nga makabuhi sa akong pamilya pero lisod man di ay buhaton ang kunon ko nga nagkinahanglan gyapon ko ninyo lisod di kay ning watay ginikanan nga kasandigan pero ay kabala ka ma pa dili na kwarta akong pangayoon ninyo kundi pangayoon nako nga isipon yung anak si Kena samtang wa ko dinhi sa Pilipinas. Naglibog ko sa iyang gingon nga wa siya dinhi sa Pilipinas. Asa man day kadong? Pangutana pa sa kumbana nga to niya. Mo-abroad ko pa. Next month na ang akong schedule para paglarga mao nga niuli mi si Kena kay ako siyang ibili ninyo kay wa ko laing tao nga kasaligan nga binlan niya. Gawas lang ninyong duha. Kinsa man mi nga modeli sa hangyo sa akong anak. Kana pa,
Nga sumaabot, makakita na ko sa kong pinakaunang apo. 9 months na ang tiyan ni Kena o niya to nga nagsigampo si Bobby nga manganak na si Kena. Sa dili pa siya makalarga. Pero nakalarga na lang siya paingon sa Dubai ug paglabay sa duha ka adlaw gipakataon ni Kena ang usa ka himsog ug cute nga batang lalaki. Nakatuo na sab ang mga luha na mo ni Nardo samtang nagkugusmi sa among apo. Matud pa sa kumbana nga mao siguro nga wa madayon ang pagka-pilot ni Bobby. Kay basin na arita sa atong apo swertihon. Papa Joe, sa pagkakaroon, tulo ka tuig na nga nagtrabaho si Bobby sa Dubai. Ug abi ninyo, gituman niya ang iyang saad nga makabayad sa among gigasto niya pag-eskwela sa iyang pagkapiloto. Pero wa mi nangayog bayad. Di mo dawat si Nardo kay ilang kwarta angay kuno tigumon para silang anak nga mahimong piloto pohon. Ang gibuhat ni Bobby na malit siya og yuta para kuno sa iyang mga manghod. Unya, nagtukod po sila balay ni Kena dito sa among probinsya kay mo'y gusto ni Kena nga adto na lang sa probinsya magpuyo. Nagbuwag-buwag yapon mi Papa Joe. Kay ako ug akong mga manghod ni ang mga manghod ni Bobby nag-eskwela pa man gihapon ug nagpuyo gihapon sa syudad. Si Nardo ug si Kena ug akong apo nasa probinsya, samtang si Bobby tuwa sa Dubai. Di gyapon malikayan nga makabati mi og sulti-sulti sa mga silingan, labi na sa mga paryente nga sakto gyud kuno sila sa una nga amo rang gisayangan ang among kabtangan nga gipamiligya para sa ambisyon ni Bobby nga magpiloto. Unya, asa naman kuno karon si Bobby? Nahimo na lang usa ka OFW. Ako ra po silang tubagon nga okay ra nga wa makalupad si Bobby nga mag-drive og eroplano. Kay nakasakay ra man po siya eroplano. Kay magsige mag-uli si Bobby kada 6 months. Matag buntag nga makit-an nako akong bana nga si Nardo nga magkape samtang nga magukod-gukod sa akong apo sa among tugaran. Nakaingon ko nga di man siguro kinahanglan nga kabuton gyud nimo ang imong damgo usa ka malipay. Kay tan-aw nako sa akong bana nagkadugay, nagkabata. Buot na kong ipasabot nga malipayon kayo siya sa iyahang apo. Ang tinud nga bahandi sa ginikanan dili ang yuta nga ilahang napalit o nabaligya. Dili ang negosyo nga ilahang napadagan. O dili usab ang titulo nga makabot silang anak. Ang tinud nga bahandi mao ang pamilya nga magpabilin nga nagkahiusa bisan human sa dakong problema. Sa kinabuhi dili tanan damgo matuman. Apan basta adunay gugma, pagpasaylo o paglaom, adunay rason nga mopadayon gihapon ta tungod sa gugma sa pamilya. Daghang kayong salamat Papa Joe sa pagbasa, imong magtatampo, Rosa. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan.
hinahanap ang pag-asa. Sa bawat kwento mong pinakikinggan, may aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngumting bumabalik sa tinig mong kailan din kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.